Usa ka ordination sa pipila ka mga diakono, diakonisa ug elder sulod sa iglesia sa Digos Central Seventh-day Adventist Church alang sa tuig 2024 ang gipahigayon kaniadtong Enero 20. Ang usa ka iglesia nagakinahanglan og mga opisyales nga mao'y modumala sa lain-lain na departamento aron nga magpabilin kini nga organisado, buhi ug mabungahon. Karon tuig 2024 adunay duha ka elder, isa ka diakono ug tulo ka mga diakonisa ang bago nga naordinahan kauban ang ilang mga kapikas sa kinabuhi sa ilang pagsugod sa paglihok sa ilang tagsa-tagsa ka mga katungdanan sa pagpanguna ni Pastor Nel Fortich, ang church pastor sa maong simbahan, inubanan sa mga kaniadtong naordinahan na nga mga church elder. Aduna usab oath taking para sa tanang opisyales ug pinasahi nga pag-ampo. Ang maong programa nihimo usa ka espesyal nga eksperyensya alang sa tibuok iglesia. Kini nagapakita kung unsa ka sagrado ang katungdanan sa matag usa ug kinahanglan nga andam mo ng hunahuna ug kasing-kasing alang sa buhat sa Ginoo. Gikan dinhi sa Digos Central Seventh-day Adventist Church, Shane Oliverio, Adventist News Weekend.